Hala daw, Michael, diskarte daw para kita makabinta. Hala, magkakarakatulog lagi panhatag itang mga tinday panhatag ha. Ha, panhatag katapos panukta nga manunulay niya, manunulay yung mga kwarta kita hala. Hala, diskarte ito panhatagin nga tanan niya. Panghatag ito, taloyo, nga manunulay. Hinga lang nga nakatulog ako ha. Pastila na, diskarte tayo ni kaya walang napalit nga si Maron hala. Panhatag nga ito, panhatag hala. Upaya-upayat panhatag. Mupi nga ni kung mauubos lugoy ni nga manunulay ini. Panagi nga tutuyo hala. Tagduha-duha mga kwarta kitang manunulay. Hala panhatag Michael, panhatag nga taluyo hala. Tagi taluyo. Imara makit may kwarta tira hala. Laka dito masakay nga si Marong wari para sa hala. Hala, palagi nga tanan. Pwede nga dito pag tulo ka daw sa lahar mo. Kita makadamo nga manunulay. Diskarte. Singa lang nakaturog ako, Michael. Singa na. Ato na ha. Okay na lagi sampit mo ako. Hala, panukot din. Panukta nga manunulay, panukta. Diskarte lang ito, diskarte. Kita mabuhay na kalibutan nga manunulay. Aroy. Hala, dublihat presyo nga manunulay. Kaya pangawat na ito. Iragin trabaho la. Panukta. Paya kila. Ay nga pag pinanukli nga manunulay. Kaya iragin pinangunak paninda. Hala, sukta nga tanan. Sukta nga di makalusot nga manunulay. Sukta. Kasi ito presyo, sige. Tagsin o sa tagsin nga manunulay. Hala. Arua. Magtagtulong at 300. Mapay na ini kami kwarta kita. Diskarte la ini. Ala karugsong na kita ini kami kwarta na kita nga manunulay. Bye mga panulay kamo, bye. Ay, salamat may mga tao nga pasahero na nga kwarta gyapon kay ni kwarta na panalapi. Hala, pamasahe ka mga manunulay o pamasahe. Ano kang kinulumarga. Dari nila. Bye. Nakakwarta na nga manunulay ka mo. Bye, mga simaron. Sila nga nagugutom makini makaaraw kita tagi. Pengki ba agos nagugutom naguaking kamaihan na kinapag dinakat nga oray gumapagkakaugor mag-ipaparit sini. Hala dapat pengki ba agos kamara sa timtina pa nga bagwada nga linuto ini. Okay na lang nga may anak niyagian nga kikinaon. May anak pangalitsyo na doon padungaw sa pa. Marasa may palaman na ini. Ay sige no, mopay na lang niyagian ko yung tao may tinapay. Ay dungang ko pa daw ini. Paingki ba may ada hugaw ada. Sure sing kamara. Pag kinula kaya ginuguto magbuti ko pula doon lugo diyan. Ay pag kinula nga manunulay ka. Kaya ginugutom ko ako hada pa usapa. Rasa. Opay na gahinit baga umaro kaya bisan labalo nun kay harayo patak lalakton at pakalbiga. Pindi ka takari tatag kay harayo patak lalakton ha. Pasensya ka na kay gutom na ako. Usapa. Saka adet loyo hubutang di bursa pa kay ay titi mo ko ana ini. Kapinit na ani katunga. May dako pa maini heralo tagi pa daw. Pilit pa kini. Tatago ko ini kay harayo takbaktasan. Hala pengki pa ko. Pilit. Hala salamat ha. Salamat ani mo ginhatag ha. Pag kinula nga manunulay ka. Okay na niya may lakbalo ni si Maron. Bye.